Yo mga kabaro, no? Nako sa mga kabaro, no? Nako sa balay sa akong silingan mga kabaro, no? Dito sa Lupon. Si Uncle Tonton. Karon mga kabaro, diri ko silahang area kay nang-election mo og kalo mga kabaro, no? Nya kini si Uncle. May nakita na ko siyang po sa FB nga nasa ibaligya na kalo mga kabaro, no? Nagi-restore dahan. Oy! Yo! Kol! Palapaka! May hapon, Kol. Abot ko si mga area, Kol ba? Musta man, Kol? Okay lagi hapon. Asa nga koleksyon mo kalo, Kol? Kana ano to, Kol, be? Ako sa ubo ng sapatos, Kol. Ayaw, maulaw ko si mo. Ayaw. Musta man, Kol? Asa yung commander ni mo, Kol? Ha? Asa yung commander? Buwan sa kuwan? Sa? Pikas detachment. May gani, kinabtan na karon ba? Daw, my God. Oh my God. Amo ni mga koleksyon kalo ni mo, Kol? Mara na, gamay ra ko. Power. Bigyan ko na ako kay Power kay Kol ba? Si Kuan ba, si Robert? Nakita na ko siyang, nakita na ko, may mo yung gusto na ko, ayaw, kaya Kuan yung puti. Pawaya. Kini nanay ni kuan ani. Kauban po na ako sa trabaho. Power kay Kol ba? Mga kabaro, mo niyo nagustuhan mga kabaro, no? Siyang gi-post mga kabaro. Nya mga kabaro, kini si Uncle, barkada na ko ni sa una niya, kababata niya, ka-elementary school sa mong baryo. Kung ako bugoy, mao ni pinaka Gwapo rin siya, Kol, no? Tagalag mo gwapo na kutaan ni Kol. Uy. Musa. Okay. Kuan ba? Ha? Kini ako, Kol, koleksyon ni Kol. Aw. Sa kuha na, sa click, sa motor ba? Oh. Sige pong kayo. Power kay mong kalo, Kol. Na, Kol, kakunit, Kol. Shout out itong atong baryo, Kol. I-shout out ato bang. I-shout out itong baryo. Shout out dia sa tanan taga Kukorn. TV. Pwede na ta mag-vlog ani? I-shout out itong taga baryo, Kol. Sota daw. Uy, patang mayana. May bata, wala dyan. Napalong lagi ko. Wala, okay na na. Automatic ni siya. Ay sus. Padayo na. I-shout out na ako ron, Kol. Ato ba, si Kol? Ayaw kay maulaw ta. Ay, si Gulaw-ulaw dia. Gihani ko, Loy. Sampak kay si mga kul no. Ha? Sampa ka kayo. Kailing po, Kol ba? Nakita na ko yung... Restore sana to kadiyot na. Sige, sige. Punot-punot ko dami kini oh. Saan siya pag-restore, Kol? Punito sa. Damay. Sige, suga, Kol. Na turod. Puha, yung kaluwa, Kol, uy. Yung mga baro, na ako dito sa... Ini ang da. Yan daw, Kol. Tanong ko daw. Ano siya, Kol? Mo na iyang pag-restore, Kol. Bansahon na kol. Okay. Matay. Ikaw na pinagbuhat, Nicole. Oh, ano po? Yusa, Nicole, uy. Sundor ka ta sa uban kol. Sundor ka ta sa uban ng bawan. Si B-Boy, ay si Robert, mo yung gusto na ko nga. Naunhan nung ka na ako, Bert. Wala, puti ang gusto ba? Ganahan mo kay wala kol, wala kol. Ah? Kita na. Ubay-ubay mo na yung kalo, Drikulo. Mayroon rin. Paan ko na uban kol. Ganahan na po koleksyon ba niya? Gasugod-sugod, magugol mo na nga. Baligya kol. Masabi lang ko ito nga, mupalit ka, nga kailan ni mo ba, kaya nga naman. Ihabi, gining kalo. Oo. Ay, nga na ako, Drikulo. Okay, kunot mo ko siya gamay kol. Katong naagi man kol pag kuha na ko, dili ni mao ba? Katong gusto ka, galo na ko. Nya. Oh, Dili siya haom. Kailangan mo siya gaom, kaya plansa ni. nga na ako, pag-restore ko, lo. Oo. Wala, na-start ka ni. Kaya plansahan ko, lo. Sige, anong suga, Kol. Oo, sige kol. Para hayag. Para. Kuha siya og alcohol? Dili, tubig ra. Tubig nga. Dili, dapat gid siya. Hindi na kaya pag-trap ko para di ma... Pabira na, Kuloy. Ah. Iyoy, yusa di ana de Kulo. Hinga ana de rendrada de Kol. Oo, nga na yun. Mga kalo na tayo mga lupyak. Hindi rin mo kasagaran, hindi ba? Lupyak. Napa ko isa kalo dito ba? Ako ito ipakuan, Kol. Oo. Nga ni, ako sang kuha na. Pero kay Kol. Pa. Ang susi sa kong motor. Kung ala nila dito. Magwaro, no? Sinatingala mo. Oh! Ay! Kini si Uncle Ton. Silingan naman yung kakabaro, no? Isa rin barangay niya.
Parinti pud ba ni mga kabaro no. Parinti pud mi sa barangay ali no. Oops. Apa isa kakalo mga kabaro diri no kay. Ara. Nang riksyon ko ako na lang pud iba plansa. Plansa na pud ako ni mga kabaro no. Daw. Ah, humot naman. Humot naman. Oy. Oy. Agol. Aka na. Wapo mo ng kaluwa ko. Hinatag na nasa kuwa gol. Wala, restart ka na. Ay, reso lagi gol. Hinatag na nasa kuwa. Pero ikaw na nga kalo gol ba? Gini. Wala. Sili, magkuha na ka ba? Mag-rekso na ka. Production na yung good gol. Hinihinay ko ba? Oo, wapo ang bulkon. Ah, kinala sa baskul dahil ko no. Oh, basta mo siya kaya para mo sabay kung tila ba. Init. Nya ko nagpanyo ko no. Pwede siya masunog. Kisa may kapag tong isa ni magana ako, magana sold out. Tungkuan, kauban po na ako sa hilltop. Ingisi din siya. Kung nag-iisip siya rin. Hindi ka uli ko na itong commander ni Murungkol. Dito ko kauli pag gabi eh. Ah, dito ka uli gabi paggabi di ay? Ano naman? Ako mo kaabot yung duty doon. Pugi di kayo ko eh. Tuskig mo sa balik ko. Ah? Tuskig sa balik. Tuskig no? Hmm. Pugi na kayo kol. Ano? Kaya daw kol, ako. Ay, kani tuskig ni balik ni. Ah? Tuskig ni balik. Di tabi ganga eh. Taud-taud na kol ba? Sa kuha. Gini nga ni. Taud-taud na. Nga ni, lupyak mo no. Oo. Aka na ko lupyak naman dyan kaya ano? Nga, lupyak mo na. Oo. Nagbalik ron. Amo tuloy na sa balik kol? Oo, tuloy na. Kuan. Guwapo na ko na sa uton. Guwapo na sa uton. Unsa man ni tira ni mo Nicole? Mga pom? Kini-kini. Kuan na. Papel. Kung i tipan. Para kuan ba? Gilingin para sampak tayo mong kalo. Daw no. Piling, palitin mo sa mong GoPro. Call. Kuha Nicole, siguro Daga na mga 15. grabe. 19 ko, 19,900. Ha? 19,900. 19,000? Mahal po din, no? GoPro 8 pa Nicole, pero ni bag-o ron Nicole. Wapo naman yung pagtunog, cellphone na yung pang vlog. Katong sugod. Tugod, cellphone na. Oh, Tayo cellphone. ni makasildo tayo. Wala pa, uy, grabe. Wala pa, uy. Takara ka. No? Ngana. Ah, uno. Lubak-lubak. Tirahan tanan. Kuya, kagpangahan ko lang, Mickey Mouse. Sige kayo. Natay na nasa kuha ba? Ano yung ngani mga original, unahan ko mungukay. Ang suki, kay kuhan pod, kanang dinasilik po niya ba? Malmaha po lang yung ginapalitan bro. Good man pod. Asa mga kapatid ko kuhan gol? Area ni mo? Bangkiruhan na pod. Bangkiruan? Sa may UIC. UIC? Ada tapit. Anaon na rin na siya no? Ngayon na ko, kita na po ko sa YouTube pod. Sa mga vloggers po taga Manila ba? Na nagabaligya po mga... May purikulong yung gingana no? Restore nga kalo. Tunggu po na ko. Power kay gol. Solid kay mga kabalo no? Marihan ko lang ako mga kabalo no? Kay solid kay ni. Negosyong kuan ni, negosyong Tama rin ko ba nalibot ug dala sa imo ni sa kabuyog ba? ha? Kung hani ba nga kabuyog. Nade? Napako sa refrigerator rin na po nabili dito. Kala mo go. Oh, Shout out there kay Kabuyog, Junjun shout out. Manong, Junjun Manong. Kabuyog. Basta tong buyog dia. Kusog-kusog na ba yung kabuyog ron? Daga na siya mga kuan pod. Ay nga na, ako na regol no? Ngayon na kon. Nagpa po kag idea ba? Na kay mga kalo. Ikaw na mo restore. Bitaw no? Pero kini nga Nicole, di ni pwede manghiya Nicole. Dili na. Tao kon. Wang lupyak no. Ay uno, wala ding lupya ko no? Wala na. Basta Maura rin ay tirada di ay.
Dili ana mga kunot nga kalo. Mga kunot na yung pamalit. Kini si Uncle mga kabaro, no? Si Uncle Tonton mga kabaro, no? Practice pa ni. Kining kuani usani ka kabanggitan niya kusinero tres Davao mga kabaro, no? Kung magpaluto kag buaya mga kabaro, buaya o kining usa ganito kon buaya o Osdets. oh, diri lang siya mga kabaro, no? Ayun mga kabaro. Dito ko atong kuan, nakita mi ni Robert katong dito may atong kuan ba? Unsa? Ito dito sa kuan ba? Dito sa Gugurnon. Lagi. Oh, Junel. Oh. Uli, timingan po Junel niya kauli ato. Mm. Nga ni kol, hibi ni kol. Ay kana siya pwede pa na kul. Unsa man siya kul plansa lang yapon. Lansahan gyapon na kana. Dali, kay na. Ay, no oro din entrada niya kul no. Ya. Mm. Pero mayabag ta kul. Kay karon makita man gyud sa mga viewers kul ba. Matag dato nimo kul ang presyo ani kul tagpila kul. Kini nga bukton kul, kini nga bukton diri ah. Kuan sa kuan maguna ko pagpatato. Per season lang ko sa akong mga amigo na ko, duha ka artist pod. Oh. Si Dubi Bangot o si Art. Per season lang ko. Ya di man po sila kayo mapresyos ko kay amigo lagi. Kung sa lain, mahal-mahal gyud. Kung sa lain kul no. Hilig ka po na akong patato. Pero Pagpapato ko pohon kul. Pero pangalan sa mga asawa din kay butang ko lo. asa sa Bukton? Diri Ako ba? Diri kul ba para mabasa na ko. Okay ra kul. Okay. Gamay lang kayo, pangalan lagi sa mga asawa. Ano ko ba? Wala kayo bayad, ako itato ana. Kamu na. Ayaw, pero Okay. tato man, dito juga sa mga agos. Pero siya, kini si Uncle mga kabaro, no? Uncle Tonto, no? Naga-live ni ka, samtang galuto ni siya, naga-live ni siya sa Facebook, no? Kinabuang na, kinabuang. Pero nindot kayo, kaya dinaghanan, gid siya kul, no? Grabe ba, no? Ano nyo, doon yun imong kusog dito? Ha? Doon yung Unsa oras duty nimo, Kol? Ha? Unsa oras duty nimo? Juan, alauna. Alaw na sa kadlawon? Kadlaon. Nya mahuman og Mahuman niya na karon, pidaghan naman ni. Mahuman ko out to alas 9 sa una. Alauna to alas 5 sa hapon. alaw na to alas 5 sa hapon. Usay alas 10 sa gabi hantod sa kuan. Hantod sa alas 5, 10 hours ang Uber. 18 hours imong duty, labo by sikyo lagi. Pero okay kay Kol, kay palong-palo bang po dang, di ba Kol? Okay ra na mga kabaro, no? Og 10 hours ang duty niya, palong-palo po dang income mo, no? Okay ra. 18 hours gud. No, salamat kay sa pag-restore sa Yubax sa ako na ginabutang Kol. Ayaw na nipik. Di na ako isod na ako nagsilupin ron, nakasilupin na Kol. Ayaw sa Silupin na lubak, naman ako ni. malupit nung siya, piko gud siya. Do ka bukalom na ako sa Yubax, kini og kana. Ana ko tulo sa balay. Ay, gawin hipuga kay kabalo po Mo ka. gani no, way gani no kay mo jud gi tirahan ba. Pastor ka sa uban ni 100 bayad. 100 no. No, 100. Sa to pa karon kay higala naman, di na lang jud kumangyo sa presyo sa kalo kay nga naman. Giristor naman nimo. Oh, di na lang jud kumangyo. Kaya naman, basta atong amigo gani mo negosyo, dili ginatumangyoon, di ba Kol? No? Suporta ba? Suporta. Support ka pirmi. Pakita gina ko ganina. Uy, una atong ni Robert ba. Sa kabaro man na nagkamalit. Gapuha Kol eh. Power kay Kol. Ganahan ako ani ko. Ano to? Kay miyaka ba? Kung di mo yaka, yuli. Goy ka ni, yaka na gud. Kapuha ko loy. Kabaro, bagong mo ni sa Yubax ako ni kalo mga kabaro no. Sa karon mga kabaro. Cool. Ato bang kay mo ko thumbnail. Mo ni mga kabaro no ako ang cool nga. Silingan na mo ni barangay no nya parinti po na mo ni gagaw parinti. Ani man ni mga kabaro no ang kabarangay na mo sa Cocornon. Bisag lagyo na kayo mga sityo pero kay parinti gyapon ni mga kabaro no. Si Uncle Tonton. Saglagyo pero silingan gyapon. Nya Kol, unsa man mo musulti Kol? Shout out ato sa ato ang barangay Kol. Uy, shout out dia sa barangay barangay Cocornon. Labi na sa tong kapitan dia. Shout out Kap. Isa ba? Kung sa iyang asawa. Ninong ba yan mo to Kol? Oh, ninong gani. Ninang. Ninang Ito no. Nya Kol, diri na lang to putlon Kol. Salamat kayo. Og daghang salamat sa pagkuyog mga kabaro no Kol.
Nya, see you next Vlog. vlog.